Okay, kagsunan na niyan sa minyong lagad. Kanginan, Trifon Morales, kumusta ka mo? Asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan. Mga giniuna na itong buhaton. Buwan naman, pasalamat ko naabtan ginin ako na minaw na to, no? Listener ginin na to sa DYHP. Nga to si Mila is Amodia o si Lito Itero. Na akin yung paminaw silang tindahan sa Etero Store. Diha sa Masiwa, Marigondon, Lapu-Lapu City. During natong yuna nga napalit ko og ng oil sa bisikleta o diha napita kini sila may tagi atong tindahan na si Mila og si Litoy Tero. Salamat sa inyong papaminaw, mga higala. May og sa diha napita usab sa Marigondon. Salamat kayo. Kana magbahay ko, tunog ang DWHP na napita. Ngadto na padung sa Cordoba kung mabiyahe kaming mga bikers. Okay, thank you. Bueno, ang suwatan po katong utagan pagtagad karon may gala pinadakinis usa ka babae lang gyapon. Nagsunod ang mga babae. Nagpatago lang sa ngahan nga Ilihana. Kini gibuhatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. May kisunan ang atong sender si Unique Egan Eliana di ay. Kina akong problema bahin ni sa akong igsuon nga may dakong kahiubos sa among amahan. Sobrang kasilag ang iyang gipati. O kun nga no, ingnon ko ani sa pagsugod. Ni Karansay, ang lingganay, muti bagay sa kalipay. Ang kasama, ang kagahon, aling isigay bagong tuwi. Ay, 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 ni Karansay, ang lingganay sa tumang kalipay. Ay, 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 ang kasama, aling isigay bagong tuig. Bagong tuig. Si Lena, saan? Ikaw si Lena, kita na siya mabagulaanon kita. Wakos kondisyon, unsaon mo, mawitaw mo naghila ko ni kanta ko ni Karansay. Yun ang natatawa, ano mga pre, murag, luya lagi bitaw kay ka, may problema ka? Naigamay. Sama na pre, bisulti ba siya may katabang, may naunsa, di ba pa? Bitaw. Maanak na ko sawa pre. Problema na ko kay Wakoy Wawart. Wakoy Wawart pre, unsay akong buhaton pre. Wa kay Wawart? Wa. Yayart. Di ngawart pa. Wawart? Ngawart. Waligi. Pero sige na pre. Problema ko pre, bago-umar ko taon ko, bida. Ay, mag-ampul ang mamaayo niya ang pagpanganak sa imong sawa, pre. Lagi, pero ang problema, yun na ako, ang akong asawa, pre. Masakit to, magulo siya kasing-kasing. Hanggang ako magpastilan. Huwag diling yung taon, tamay tabo nga. Nga, pre. Nakasabot, Miss Pre Enempo. No? Ampo lang yung pre na unsa. Sige lang sa mga tambal ba? Magtampo-tampo lang eh. Basta nga makatabang lang mo, di ba, Bart? Tubagan lang, pre. Matinabangin kita, pre. Tana ba? Salamat ninyo. Salamat ninyo, pre. Okay, pre. Ingon anak mi kapobre, mag-uumar gyud ang akong amahan. Unya, dihang gipanganak ni Miss among nanay, sakit kay palandungon kay namatay gyud ang among nanay. Munang na problema si tatay kay napay bala sa ospital, problema pagkit sa pagpalubong sa akong nanay. Pre, problema kita, pre. Di maluboy mong asawa, pre, kung di ta kabay sa ospital. O di sa kakadaon sa pinirapia. May tagdool akong kusyal Altin Diaz. Mangyo na tataon ko ato. Pero saan din ako, pre? Mura ko mabuhang taon na ni, pre. Sige lang, sweno kung ato ka ni Babidi ba? O sa iyong asawa sinali, na? Di gali, manghangyo lang ta sa taga-pinirera, pre, nga, malubong lang taon ni Ismare, ha? Manghangyo lang gulita. Namatay ang akong nanay nga igo lang nagpakatao na ako. Unya nang labay ang mga panahon, midako na ko, ug may usa ka tinaguan nga wa na ko damha nga akong masayran. Unsa tay? Nadali na. May kaluwa ka. Ha? Tinuod ka tay? Walay ko na masultihi anak ka ni ato. Nganong karon raman? Tungod kay di ko gusto nga sakit ang mga paghitabo dahil.
O karon kay tiguang naman ko. Nahadlok nga ko na kung mawa na ko, niya ikaw lang usa. O na akong ikadlokan niya, mintas tantong buhi pa konsultihan lang tigas tinuod. Nga may igsuon ka, imo kaluha. Siya mao si Elisa. Elisa? Tay, mahimo ba? Sultihan ko nimo sa tanan. Sa tinuod gyud ko nga nagkalagyo mi og sa akong kaluha. O day, paminaw, kay sultihan ti ka. O gusto ko nga pagitaon mo siya. O tay. Og dili na mistil nga sultihan pa ko nimo ana tay. Pangitaon ko kit siya. Pangitaon ko ang akong kaluha. Gisultihan ko sa tanan sa tinuod nga mga paghitabo gikan sa pagpanganak hangtod nga namatay ang among inahan sa pagpanganak namo. Ang hinungdan nga nagkabuwag mi ang akong kaluha tungod kay siya di ay may gihimong silbing bayad sa punerarya para lang malubong ang among inahan tungod kay pobre kaayo ang among amahan. Tuwa karon sa tag-iya sa punerarya ang akong kaluha ug muna akong gipaninguha nga matultulan nako ang maong punerarya. Kinuo ko. Morning lugar ang giingon ni tatay nga dining dapita ang maong punerarya. Pero uwa na may punerarya din asa ka na malhin. Tindahan naman lang sa mga buwak ang nagbarog diha. Uwa naman ang giingon ni tatay nga punerarya. Mangutana lang ko. Say ato, ma'am, mapalit kag buwak. Dili. Mangutana lang unta ko. Dugay na ning tindahan na? Oh, dugay na. Daga pa ko adtong tindahan ng tindahan na. Ama o ba? Nangita man ko sa punerarya sa una. Katong Holy Spirit. Di niya magkunuton dapita. Oh, mapito ni una. Sa wapa ng tindahan na, puninarya ni. Una kay nalugi man, mao nga nang negosyo na lang og lain ang akong amo. Ha? Buot mong ipasabot ang imong amo. May tag-iya sa punerarya sa una? Oh, imbalmer man ko sa una, God. Aun sa di ay? Pero ang akong trabaho sa una, sa puninarya, tig-make up ragyod ko sa patay. Unya karon ang among embalmer, may abroad man, tuan naman Saudi. Unsa may ang trabaho dito? Embalmer gihapon. Unsa di ay? Excuse me, ma'am, ha? Na customer? Sige, mabalik lang unya ko. Kisa ka na ni mo? Ang tinuod ko ngalan, Gualberto. Just call me Berta. Sige, salamat Berta ha. Ako di ay si Eliana. Tay Siloy, tay dali na tay, mga anak ta, nanay sinukad. Wala lang dito na. Doon sa deka tay. Uy, Ginoo ko. Nahubag pang ko ng imong tiil tay. Hasta imong tuhod O lagi, ambot. Ani day, uy, may kalit lang taon ni ay. Rayuma man na tay. Kadiyo ta kay magkwakog tambala. Ayaw paglihog diha. Unsa man ning tambala nak? Alaksan FR tay. Mao ni ang pinakapaspas nga alaksan. Alaksan FR. Doon na siya'y fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Moderitsyong mo aksyon sa sakit sa rayuma. Sige na tay, tumara dayon. Tay, doon na ko isultihin mo. Dito na ko sa lugar diin nahimutan ka ni adto ang punerarya nga imong gingon. Ha? Oo, unya day. Wa na among punerarya. Lain na nga establishmento ang nabutang. Usa na katindahan sa mga buwak. Ug akong nasayran nga ang tag-iya sa punerarya og sa tindahan sa mga buwak, usara. Unsa? Mao ba? Mobalik ko dito, tay. Pakikitaan ko gid ang maong tag-iya ug akong pangitaon ang akong kaluha, si Elisa. Pangitaon ko gid siya, tay. Pagkaugmaan na, sayo kong miadto sa flower shop ug nakikita ko pag-usab atong bayot nga si Berta. Oh, saday? Hala, may balik yun lagi ka, pero di man ka mapalit sa among mga buwak, oy.
Berta, may importante kong tuyo ni mo. Oh, nakinomdom ka sa kong ano. Kisa gani ikato ka. Ako si Eliana. Oo, Eliana di ay. May gusto kong pakigsultihan ni mo, Berta. Mao ba? Hala, uy, importante kit tingali kayo na, no? Importante kit kaayo, Berta. Ug usa ka sa makatabang nakog dako. Oh, time pa ha, kay hapit naman ti paniod to. Wata ko, kailangan man kayo og aray ta magchika nga. Nag-duty pa ko, basig kuan ka ng football niya hinuon ko. Wata ko dahi, ha? Hapit namang paniod to, mga chwa. Gipaabot gid nako nga mo out na si Berta ug naikog kay ko kagidako niya sa usa ka kananan kon karinderya. Unsa ay? Hulo, uy, murag gigiyahan di kas Ginoo day. Kay ako lang daan, wa ko kasabot nga na murag suod kaayo ta. Murag dugay naman tang nagkaila kay mauti. Ay, wala no. Mao nga tabangi ko, Berta. Gusto kong makita ang akong igsuon, ang akong kaluha. Wala, oy, kanindot yun ninyong istoryaha day no. Pang teleserye manday. Tabangi ko, Berta, maluoy ka. Ang kon mauna, kanang anak nila ni Sir ug Ma'am, dili di na nila anak. Sinagot pra di na nila. Wala. Naamo na sa alay anak nga lanog. Sa to, Eliza. Oh. Elisa. Oo, Eliza. Pantugra. Nga, uy, puro familiar kayo na kung imong itsura. Nakaingon kong, puro nakakita mo ko aning niya. Oh, kay maodi ay, gusto di ay, parehas yung kakitsura sa anak sa akong amo. Nalimot ko, kay tagsara man ko na siya mo anhi. Pero sige lang. Makita ko pa nga magkakita yun mo. Pero dili lang ko musulti sa akong amo. Ha, kay basig malain unya siya. Lainon niya pagsabot ba? Nakasabot ko, Berta. Ani na lang. Kung ani ganitong imong kaluha din is flower shop, tawagan ta dayon ka, aron makaanhipod ka, ug magkakita mo. Ana lang, ha? At least, makatabang yapon ko nimo. Sige, Berta. Salamat kaayo, ha? Kan pa, unsa man ako pagtawag nimo, nga wa man ko yung number nimo. Kadiyot, tagaan ta ka. Pila ka gabi nga wa ko'y tarong nga kinatulkan. Tungod kay nagsago lang akong gibati. Gusto na ako nga makita ang akong kaluha, si Elisa. Wa pa man manawag si Berta, uy. Nakalimot ka ata siya. Pero imposible. Sige, lagi na ko siya text. Aron dili malimot ug mahinumdum siya nako nga nako'y tuyo niya. Hala? May text. Si Berta. Siya rin nag-text na ako. Ako basahon yung text. Ari diri karundayon kay niya diri sa tindahan imong kaluha. Na ako dito nga akong igsuon, ang akong kaluha. Agtuon ako karon kidayon. Excuse me? Kasi ganito yung nganin mo? Good afternoon, ma'am. Si Berta ko, ma'am. Berta. Oh. Ay, kining, mag-order ko na si Daddy pagkaon, balig duha ka orderan. Ikaw mo igisugo kay nahibaw ka naman kuno siyang gustong orderon. Okay na, ma'am. Okay. Manawag ako karon. Kadiyot, ma'am, ha? Wala, ay. Parehas to tinuod sila dakway atong Eliana. Hi, Berta. Ay, bukod sa ito'y. Kuyawan ako ni mo dahil. Kuyanin mo dahil, girl. Dala siya, Berta. Oo, dahil. Gusto ko paghanit ko. Sakdi lang akong ingnon nga may nangita niya. Dito ka lang, ha? Kadiyot ka. Mag-order sa kus ilang pagkaon. Ma'am, di arang pagkaon, ma'am nga. Ipa-order ninyo, ma'am, ay. Salamat. Kining, ma'am, kanang na ay nangita nimo. Ha? Kisa man? Imong igsuon, ma'am. Pagtarong diya, oy. Sa igsuon. Igsuon ko no siya nimo. Babae. Ay, ato alang, ma'am, aron magkasulti mo. Asa man siya?
ara siya, ma'am, ay. Nay, imong kaluha. Hala, kanindot, ani isinahaw, uy. Nagtinutukay sila. Murag yung silag na namin, uy. Mubulang og buhok ang usa. Kinsa ka? Ug nganong parehas na kitsura? Ako ang imong igsuon. Imong kaluha. Ako si Eliana. Dugay na kong nangita ni mo. Mahimo ko ba ikaw ikasulti ka diyot lang? Ako may igsuon? May kaluha? Kinsa ba kini? Oh. Dad? Igsuon ko na ako siya, Dad. Ako kuno sa kaluha. Oh, wag ako binuangi niya, Dad? Matinood ni mo siyang kaluha, iha. Ha? Sir, pasaylo ako. Wa ko'y tuyo nga gupo ng inyong pagpuyuban sa akong igsuon. Nianhi lang ko kay gusto kong makita ang akong igsuon, ang akong kaluha. Dad, sagot ni. Tinood ang ikisulti, iha. Imo siyang igsoon. Imong wa kumalimot ni atong adlaw sa dihang namatay ang inyong inahan tungod sa pagpahimugso kaninyo. Unsa di ay? Sinaguplan di ay ko ninyo? Tinood ka na, iha. Sinagop ka lang namo. Apan giisip ka gihapon na mong tinuod nga anak. Elisa, gimingaw na si tatay ni mo. Gimingaw? Ako maugihimo niyang bayan sa panirarya? Nakaako pa sa pagsulti anak nga gimingaw siya na ako. Elisa, ko nabuhat magkanas atong amahan. Kana gumikan sa atong kalisod. Pasaylo ang atong amahan sa iyang nabuhat. Sakit kay igibuhat ako. Gisakitan kay ko. Mahal ka sa atong amahan. Kami ang tinuod mong pamilya. Nagmahal minimo. Gimingaw minimo. Tiguwang na si tatay. Ug mo iyang kisugo na ko nga pangitaon ka. Gusto siya makapangayo si pasaylo niya nimo kay nahibaw siya nga dili na siya magdugay aning kalibutan na. Ay na siya gipasaylo ko na siya. Pero dili siya mag-expect nga mupakita pa ko niya. Iha. Paminaw. Ato ang imong amahan. Pakikita niya. Ayaw ka bala ka balik ka na. Nakasama kami. Ang ako lang, hatagi og higayon ang imong amahan nga makagakos ka nimo. Makagakos usab ka niya. Nga makapangayo sa pasaylo diha. Dili, Dad. Dili pa sa pagkakaroon. Lisod pa alang na ko. Pasaylo ako ninyo. Elisa! Iha! Elisa! Dahil ayaw ka bala ka kisa katimungan. Eliana, sir? Ayaw lang ka bala ka. Ako'y mo hinay-hinay pagpasabot ka niya. Dugay ko na untang isulti niya ang tinuod, pero nagpaabot lang kong tukmang higayon. Ug mauna kining higayon na karon. Sir? Hatagi lang siya sa iyang ikong panahon. Lisod pa ang pagdawat niya sa kamatuuran. Busa, dili lang unan to siya pugson. Salamat ka nakasabot ka sa among sitwasyon, sir. Daghan kayong salamat. Mo na akong problema. Unsaon ko man pagdas akong kaluha nga naa pa man niya akong kay ubos ngadto sa among amahan. Unsa may akong buhaton nga makakita niya ang among amahan sa dili pa siya kuhaon dinhi sa kalibutan. Palihog tambagi ko ninyo unsa man kamo ang pasultihon, Iliana. Thank you, Lord, Mama Mary. Sa tanan nga namati ro namo, thank you kaayo. Happy ka ang New Year og Pit Senior, di pres. 2000 ko ana. 2021. 21. Nya, pasalamatan ako personal Sterlito Estrada, Kap Grimar Bariti,
Kap Johnny Kabatingan ug Kuya Nick Pipito, kumusta ka mo tanan diha? Salamat kay sa inyong mga tao nga inyong gipagamit sad sa ato ang mga produkto sa SED Panyawan. Ikaw Ate Pres? Thank you kayo sa mga nag-maintain ug nagtamar karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa ato mga high blood, cholesterol, at taas ang sugar. Marang ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud og Panyawan Herbal Capsule. Sa di pa ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daw sa kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Ini ka paniudto mao gihapon, inom daan og sa kapsula sa Panyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gihapon sa panihapon. Inom daan og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong panihapon. Unya sa tanan nato mga kaigsuunan nga migamit sa ato ang Panyawan, SED Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tanan. Unya salamat gyud kaayo ninyo nga karon duna na nilusot na sad nga lain nga survey nga number 1 gyud ang atong Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo. Salamat kaayo ninyong tanan. Salamat. Sa tanang produkto sa SED Marketing. Thank you kayo sa tanan. Sa Seed Pharma nga naghimo ang mga tao og number 1 tungod kay epektibo pud ni ang ato ang mga produkto Ate Pres. Pero buyag lang. Pero buyag labi na gyud sa ato ang mga si Mayor Jonas Cortez. Ang tanang mga staff niya, o tanang mga trabahador niya, niya, iya ginagipagamit og mga Panyawan, SED Panyawan Liniment Oil. Ni Mayor Ahong. Salamat kay nimo diha, Mayor Ahong, imong mga tao po gipagamit po og Panyawan, SED Panyawan Liniment Oil. Nga ana ra mapalit sa butika. Original. Mao nay original nga SED Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo. Si Bobby D, Gams, gamit na Gams. Bobby D. Bobby Thank D, you kayo, kusyal. Bobby D. Nya, si Boy o si Teresa, ni palit yung gradyo. Di ba? Kaya nangutana sila, tagpila Panyawan ko. Ay na lang mo. Importante, makadungog sila sa atong... Imo ra gitagaan. Kung ako'y pasultihon. Si Boy o si Teresa. Di ba? Murag si Sir Ricky Asnar o si Sir Choi nga bisag asa paduog sila, maglakaw-lakaw sila ang ilang sakyanan, ilang paminaon kani ato makalingaw nga kuan. Kung ako bisultion. Labi na gyud sila si Noy Boy Tali. Ma'am Tali, Abalo, Noy Boy, Sir Boy, Abalo, pero minting pagpaminaw. sipa kay na ilahang radyo Ate Presoy. Grabe kayo. Ma'am. Pero buyag lang. Nya, sa ato ang mga kaigsunan og si kinsay pa nga na to, Gab, si katubang sa Yul Julias si Ma'am Gasper. Ay, grabe ito, grabe ito si Yul. Salamat kayo Sir Yul, thank you kayo. Og labi na gyud sa akong amigo pod nga lami kay mulutong litson si Bay Ipi. Bay Ipi Alcos. Bay Ipi Alcos, thank you kayo. Barato sa yung litson na ba? Barato ng litsong Ipi nya dili pa gyud kuha sa sud. Naagyod tanan. Way daya. Bam, ikaw ba? Igsoning Ma'am Catherine si Ipe Alcos, igsong Catherine kana sa Tabonok. Igagaw sila, Bam. Igagaw sila. Kanang si Ma'am Catherine kay anak mang nableng. Ma'am Ableng, Noy Ablings. Ablings Litson. Mga Alcos. Salamat kayo sa paggamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap sa kong kumari nga si kumaring Catherine Alcos Misa. Kay ang nga ba nga pulis Misa may apelyido si Raymond. Ug ingon man sa ang De La Cruz Sisters sa mga daga pa sila si Ma'am Beth, si Ma'am Andring, Ma'am Pani ug si Ma'am Inday Pameron. Pero sa mga daga sila puro sila mga De La Cruz ang ilang apelyido, so wapi sila mga minyo. Tiya ni Tata De La Cruz sa Montpelier Argao. Salamat ha. Dako ang ilang garden sa mga utanon ug sa mga sunflowers apan nagamit silang Celebrity Kojic Beauty so po na napabilin nga pink kang ilang panit labi nang matandagan sa adlaw. Okay, Ma'am? Unya ang ato magkaigsunan at Ate Prisbam, ato ipabaw ninyo nga salamat gyud kay ninyo ha. Thank you kay ninyong tanan sa atong mga kaigsunan tanan. Unya ako ipabaw ninyo mga kaigsunan, mga kasama nga ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa kini ka natural detoxifier. Mon say tigwagtang sa mga toxin sa atong lawas. Usa kini ka natural remedy tigwagtang sa balatian ug puno kini sa nutrients nga maoy makapalig-on sa mga vital organs.
aprobado kini sa FDA registration number FR-80715. Mao ni siya. Busa maong aron mawagtang ang tuksin sa imong kalawasan o nga mao kanay hinungdan sa imong balatian o aron lig-on ang inyong vital organs. Inom matag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa atong tuksin sa kalawasan. Ang atong pag-inom ini usa ngadto sa 3 ka kapsula katulo sa usa ka adlaw sa di pa ka mukaon. Unya ang atong maintenance usara ka kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Okay. Ato si Sir Delian. Ay, Happy New Year di ay sa tanan, no? O gingon malabi na gyud ni Mayor Edgar Labella og ni Ma'am Joy Labella, Dr. Boy Labella og ni Jojo Labella. Happy New Year. Happy New Year. Unya Happy New Year po nila ni Ata Lister at Press o ni Mayuli. Happy New Year. Happy New Year, Ma'am Yoli. Salamat kanyo. Ni Mayor Samsam. Samsam Guyas. Og ni Barangay Kapitan Francis Paris diag siyang Mrs. Imerna. Happy New Year ninyo tanan. Sa ni tanan. Dave, atong amigo nga mga abti kayo nga mga Dave Tumula. Pare Dave. Happy New Year. Pare Simeon Rumarate. Ni Happy New Year. Francis Paris, mga abti kayo ni sila. Mga abti kayo at Mga Press. kugihan. Simeon, grabe Simeon. Simeon, pero abtik, dako na ba kayong taos, pre Simeon? Dako na kayo, pero buyag lang taon. Simeon! Ako sang Happy New Year po di ay ni Cap Ramos, former Kapitan John Ramos, iyahang mga taong nagbuhat sa Miguel Foliar Fertilizer. O Happy New Year po kanila ni Mayor Tami po di ay, Happy New Year ni mo di ay Mayor Tami, Mamargot og si Sir Bibot, Congressman Bibot Abilianusa og ni Cap Grimar Bariti. Happy New Year kaninyo tanan. Okay? Okay, atong sender karon taga-arong adlaw, Ato sindir ka tos Ilyana taon. Eliana. O katubang iyang igsuon nga kaluwa ti Press nga mo siya, gibayad taon sa na kuan ka na lungon. nabuwag, Pwede ba nagbuwag. dahil na ti Press? Posible kay panalitan ang gibidlan niya unsa man? Tagias Puneraria. Okay ra di sabuta sa tingali kalabi sa di gituma. Pwede raman guna na ito. Mahangyo ka na si former consular sa Talisay Aldin Diaz. Mahangyo yun na ito ni og dito ba sa St. Francis pa ni Ate Press, pwede rin ni mahangyo na to. Mahangyo nga. Oo nga. Nga naman di ay tuki sa namatay ang iyang mama. Mama. Unawa sila ikabayad sa lungon. Oo, mundo nga ang gi kuratiral sa to ang bata taon. Usa ka kaluha, ang usa sa mga kaluha. Doon siya baya. Pero abi ni mo Goliath, inani bitaw kung anong doon na panahon nga magkakita rin yun. Magkakita rin yun. Bisan sa usa nga no ka na, no? Murag gituyo. Kadaghan mga ina nga magkabuwag nga. Magkita yun. Magkita yun. Magkita yun. Magsuod, inahago anak, ana ba? Pariagot sa ako yun, Ate Pris, dugay na kay sila sa Maranding. Karon na say hibuong ko Ashley Lopez. Ako sa Facebook ba Ashley Lopez. Nya hibuong ako ipagutan na kinsa sa kaila kanin sa ako ng tatay. Nya murag bata man na si Ashley. Kisay mo papa, di yun mutubag tanan. Doy? O di yun siya mutubag tanan siya. Kaya nagtuo siguro binuangan ako siya. Karon si GR man na iyang papa anak sa akong uyuan. Adi ay? O nagchat tayo. Ikagaw ni mo, murag. O murag ikagaw yun ako si GR kay igsuon man sa akong mama. So nagchat tayo yun may. Kung batay, di yun ibawaan ka na mangitag yung way. Nahay maroon iyang papa? Nas Maranding taon. Buwag sila? Siniper, wala. Kasi si GR. Naminyo, natuwa sila po yung taon dito, Ate Pres, niya dugay namin nagkuhan sa Noiper, dugay na kayo bawan na. Taon-taon na. So, salamat kayo. Thank you kayo dudong GR, Noiper, og dang yun eh. Unya kini karon si Eliana, no? Eliana o si Elisa. Murag gilatid gyud ang ilang mga dan, giabot gyud ang ilang dan. Tinuod na, Ate Nakita Pres. gyud sila, pero ang usa lagi nahiubos tungod kay siya mo gi silbi bayad. No? Sa inyong paminaw sa dagat sa istorya Ate Pres Goliath kanang sa diyang nahibaw sa Elisa nga sinagko presya nga nahibaw na ron nga managsuon sila kaluha sila imong paminaw sa dagat sa istorya doon na ba siya gihambing pagdumot sa iyang amahan? Doon na siya kay ubos dili gyud pagdumot dili pagdumot kay ubos kay iya man papa murag hiubos lang kay ubos lang nga no pero kun buto daon imo lasan sabton nga
pasalamat ka nga na nahatag ka sa maayong kamot. Dato. No, maayo ang imong pagkabutang. O di sila ba? si Iliana taon looy Oo. kayo. Pasalamat ka na nga Dibuhi gibuhi ka sa maayong kamot niya gihatag ka. Imo sa insabton nga katong higayon na intaw ng imong amahan naglisod. Way niya inana nga way kabayad niya. Namatay ang imong inahan atong higayon na way kabayad sa unsa na kanang lungon ba ron unsa. Munang ikaw mo'y ayaw wa kay dili ka angay magdumot, dili Tinuod ka na, angay mahiubos. Tingali diha naiubos ka pero imong unahon sad ngano unsa hinungdan. Munang dili gud para nako di ka angay gud nga maiubos sa imong ginikanan. May pagaingnon Ate Pres. Sabot ka gyud. Sabot Sabot gyud. ka May gyud. pagaingnon Ate, may pagaingnon Total wa man to niya ang ingon nga giwaldas Oo. gibaligya ka kay para iinom Para niya iinom, tanan oo. anak bisyo. Para man to Maluwas. sa imong inyong pamilya. Oh, maluwas mo. Unya pasalamat ka kay nindot ang imong pagkabutan. Tinuna. May pagaingnon Ate Pres nga kanang ang sugo sa kahigayunan apan maayo ganing maong kahigayunan kinakahatag man niyang kahayag. Oo, oo. Ay sa diri sa Sirach 7 verse 27. Pasidunggi ang imong amahan sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw hikalimti ang gianto sa imong inahan sa pagpanganak kanimo. Hinumdumi nga utang nimo kanila ang imong kinabuhi. Usaon nimo pagbayad kanila ang tanan sa ilang nahimo alang kanimo. Igo kay sa ani duot Igo, kayo igo, niya duot yun tungod ka. kay pag-ingon niya nga Oo. pagpasidunggi imong Karon amahan. pag yung kakaigo bam. Oh, Karon pag yun. pasidunggi. Kumpang. Ay, kinagunit pa ko. Nagunit pa ko biblig ka. Nahunong magka-duty. Nahunong ka-duty ko ang Martina. Pinapajanggo style. At turubang Sabado, nakainom ng yapon ko nga ako mo'y giigo. Nagunit ko biblig ka. Uy. Sige, padayon ba? Padayon. Pasidunggi imong amahan sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayo hikalimti ang gianto sa imong inahan. Ang akong but pasabot nga maong hitabo ang pag-ingong pasidunggi hastang gianto sa iyang inahan kay ang iyang inahan gibuhis ang iyang kinabuhi ang orasa. Di ba? Kay nagkutlo, namatay man ang iyang mama. So angay nimong ingnang imong kaluhaday, kung mahimoy pabasa ni niyang sa Sirach 7 bersikulo 27 nga pasidungging imong amahan sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayo hikalimti ang gianto sa imong inahan. Di namatay gyud ang imong inahan sa paggawas ninyo sa taguangkan. No? Kay kanay kunong mga anak na kung manang anak kuno mo Mga nataw, kay labot. ang gay. Kung mga anak lagi kumuno kamo Ate kamo, Pres. Oo. kamo. Kada laging kingon nga inyong kinabuhi galatay sa Correct, tumoy uy. sa lanot. Ikaw ba? Huwag ka maglatay ka, kumpayot ka. Kumpayot. Ha? Ay, kumpayot ka, Bisa ko tanong ko lugnot ni kubuhi. Abit mo ka ng mga anak, gulyat, bambina ka ng mga anak. Di guna sa tanan dili ka makaingon nga oy di na ko ani surrender ko dili kinahanglan mga anak gyud iimo gyud ang anak kay kun di ka mga anak patay ka Oh, tinuod na Ate Pres. di ba Okay, kana laging Kaning ang dili Oh, sa di- imong kuha na Ate Pres, ang kana bitang isisaryan murag dili kay na sila. wa kay mo bati o Okay, kuha naman sila anesthesia, no? Oo. di ba Pero sila kanang anak, yung maglibor o nagikan sa grabe tagaan nga yun, libor gyud Kana ba murag ikaw gyud mo kuan sa bata, mao na nga. unya dili jud ka kuan nga di na kuan ni di ko surrender ko ni dili na ko ganahan Oh. imo jud ang Ianak. ianak Oh, kay tinaw dili ka mga anak wa na Uy, ma-insert naman ang singan ani hagi testimony sa akong manghod nga babae kana parte sa pagpanganak. Pero timbig paita ka sa unang panahon wala may ospital dito sa bukid. Kanang naang kani pagpanganak ang ingon nga kanang pati na sakita ning panganak kay masamad bang kana isa nga kanara di ko no primero panganak Ate Pres mo dako nga samad pero sa sunod nga panganak gamay naman lang kuno. Gamay nang kung unya samad pagtambal nga wa pa may ospital sa una. Kuan ko no sa pagpanganak sa una sa akong manghod nga babae magdukduk sila bunga sa Granada nya mo ipuga. sa samad na Oo. sa samad na Oo, pero lagi ka ng mga anak. bayabas Pero nagi mga anak Ate Pres nga murag itutulang mo. nay dali mga Oh, na dali lang. nasay dugay ka nang magbati ako dugay kay ko nag kasagaran ng libor. panganay. Diba? Ang imong ha dugo, imong ha Ate Pres Oo, nga dugo. dugay maglibor ko Mao na sakit ko no basta dugo. Oo, pero doon ay kuan nga dali ra jud kayo ni kahuman maka kuan na barbarog na Barbarog pila ka oras makabarog na Kato silinga, mao to silinga na mo Ate Pres. Gulyat, May gulyat. mura itutuyan na. Gulyat. Mo na.
Gulyat. Oh, na, hindi ko man. Laba, May inana, may malipyo. Ay, sa gulat, si, Ano ba? si Gili, dagan mag-anak ang iyang misis. Unsay paminon mo yung mga asawa? Sa'yo lagi mga anak, babae, basta dako king burnal dahil kita na. Ikaw po. Pads. O, di irto. Oh, lingkod pala ka, Pads. Lingkod lang, Pads, paliho. Pila anak din mo, Caps? Dusin ta to, pero may gali, namatay ang usa. Unsin na lang. Huwag gini batasan si Gili. Uy. Gili! Di, wala mo kumamangkak So, pa. may gani ko namatay ang, minsan may gani ko namatay ang usa. Kuhaan! Sugat to si kumpare. Ano hindi ta patayin mga usa. Og mga nakatipres, sakit ang tumbok lawas. Mura ko nung naglatay sa lugas lanot. O kana ko nung magbati og mga anak mo ate pres, tumoy ra ko sa buhok nga way sakit. Dadyo na iway sakit, bam. Na dili pareha ang Bation. babae nga mga anak, di pareha ang bation. Na may dali na sa dugay, di kay mga anak. Mas no, gamay bata, gino. Pero katong nanganak ko pres, okay na. Ipasandig ra ko sa ligi. Waring oras ay magundang tao ay kasama mo sa kasama mo si Ubes. Salamat ang panagit atong kalumanon. Kuna ko ang pasultion.